Ulahing parke nga gina-renovate sa Divisoria area sa Cagayan de Oro City, ilawom sa Project Lunhaw sa LGU, posibleng matapos na sunod bulan. Samtang carless Sundays, nakatagdang ipatumansab sa Divisoria area. Ani report. Gibutyag karon sa Cagayan de Oro City LGU nga hapit na matapos ang ulahing phase sa Project Lunhaw sa Divisoria area sa syudad. Mato ni Patrick Cabutina, nangulo sa Project Lunhaw, nga ang ulahing parke na lamang ang ginapaabot karon nga matapos og target ni ini nga matapos hinapos sa bulan sa Mayo. Nagsugod ang rehabilitasyon sa Divisoria area sa syudad isip inisyatibo sa LGU aron mahimong moderno ug mas walkable para sa mga pedestrian ang mga parke sa sentrong bahin sa syudad. Ginatapos na lamang karon ang tulo ka mga water fountain sa mong parke. Lakip na ang air-conditioned comfort rooms nga atimanon sa LGU. Tulo ka buk dry deck na fountain nga kung di na to ipaandar ang tubig, maagihan sa tao, nga kung andar ang dancing fountain, pwede magdula-dula mga bata. Samtang, aprobado na ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy ang pagpatuman og carless Sundays sa Divisoria area sa syudad. Posibleng magsugod na kini sa bulan sa Hunyo kung asa pag-asirad-an ang pipila ka mga dalan sa Divisoria area gawas sa Velez Street nga usa ka national highway. Ang mga sirad-ang dalan mamahimong bukas na lamang alang sa mga pedestrian nga buot mag-jogging, walking o bisan unsa pa nga aktibidad. Pag ma-open na ng park, maka-implement na punta nga, matag Domingo, kaning atong dalan din ni R.N. Abuela o Tirsuneri, hindi makasulod ang sakyanan. Para early in the morning, pwede ka mag-jogging, pwede ka magdala sa imong bata, mag-strolling. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, One Mindanao.